Maayong adlaw kaninyong tanan, mga ka-idol, mga katribo kawakwak. Maayong adlaw ug maayong kagabhion day kaninyong tanan. Balik ta sa atong sugilanon no, kay murag gimingaw naman mo kang lolo inkotasyon inyo. Ang atong sugilanon kabahin sa mga mananap. Pagkaluoy dahil niining mga mananapoy kung kitang tao nga mahimo pang mananap sus pagkaluoy bayagid in taon kay inig abot sa panahon sa Pasko kanang naay mag birthday bunyag kasal sus ang mga baboy ug mga manok maghinuktok yun in taon maglumbag hinuktok sa ilang tangkal maghantungoy maghinuktok magdoko sa yota kay lagi nagsingabot na sab ang okasyon sama sa birthday sus ang baboy mo iwit yun in taon pag Mayo diha sulod sa tangkal moingon dayon ang baboy nga sus baita nanapoy nag birthday matirong nasadtaan koy matirong masuda pud sila dahil kuno sa tirungan pastilan ug ang manok sab mingon sab sa baboy nga sus andam gyud diha baboy sakto ginang imong giingon nga masud ka tirong nitubag budayon ang baboy nga may magway tari hapit na rabang pista dres lungsod sigurado magyud kayo nga taro mabutangan jud kag buwang maadto jud kastig bakayan wa pa siguro og mabihag pug ka paninguha jud labok ay jud pabihag-bihag kay mabihag gani ka na mapunta jud ka sa kalahain mapunta pa kuno sa kalahain ang manok mo ipong baboy pastilan mahimuot jud ko magunahon na mga katribo kawakwak moingon ang baboy nga may magway tari may man kuno gway tari paninguha yung labok haron man di ka puntas kalahain pastilan gyud mga katribo kawakwak sos sloy agad din taon sa mananap buabot na ang panahon sa okasyon sama sa birthday bunyag kasal mag-uol gyud din taon sila maglumbag panghinuktok diha sa tangkal kay lagi wa na matirong na kuno sila ug pista pod ang manok panghinuktok pod kay lagi itari man pod sila maninguha pod taon sa laglabok in taon ay kay para di sila mabihag kay maton niya sila skaha kagool gyud in taon kung kita pay mahimong manok o baboy sus paita igabot sa panahon sa birthday na mag birthday sigurado itang matirong sigurado sa pang itari pero bintaha ang itari pero kay may kay kuan man may kay kiyasan pa man o makabuno mabuhi man jud ka ang baboy in taon kay sigurado man jud matirong sa tirungan pastilan no kung kitang tao no kung kita pasalamat na nahimot ang tao mga katribo kawakwak nahimo pa tang mananapron ug nahimot ang manok o baboy sus paminaw ko pagkaluoy gid taon nato kay sigurado kitang mapunta tas kalahain ug sa tirungan sa baboy matuhog gid ta salamat kita nga nahimot ang tao aning kalibutan muna no mga katribo kawakwak nakabantay ba kamo nga kung mag-ihaw taog baboy muigi in taon inikuha na to sa tangkal
nagpasabot jud in taon kana nga dili sila magpaihaw kay nasayod naman in taon sila og nganong kuhaon sila sa tangkal kay lagi ihawon na sila panahon sa okasyon. Dili magid in taon na sila kahibaw mo sulti oy ang mga mananap. Sus kaluoy gud kung kita pa'y nahimong mananap igo ra gyud sila in taon mo giik sa tangkal kung kuhaon na sila panahon sa okasyon kay nasayod na in taon sila nga padung na gyud in taon sila stirungan oy kay kaluoy in taon labi na mo giik og maayo sus pagkaluoy mao bitaw ako mga katribo kawak-wak nga og dunay okasyon sa moa sa una ko sugkay ko muihaw og baboy sa dihang pag-ihaw nako sos nakakita jud ko sa baboy nga dulo ang ilang luha ni dagayday diha silang aping paita in taon ug ang baboy naghilak nagpatulo sa luha nga nagsigig-syagit sus pagkaluoy gid in taon sa dihang nakabuhi ang baboy sa pagpadoon na nako sa paggulgol ang baboy in taon nagsigig tuyok diri sa ako ang batiis nagpasabot na siguro in taon to nga di gyud in taon siya magpaihaw muna nga ako mga katribo kawak-wak ako natagam na jud ko og waso kada ato sos wala na jud ko muihaw og baboy og dunay yung mga okasyon diha sa among mga kasilinganan kay sa una ako in taon to'y tig-ihaw sa mga baboy pero ako sos pagkakita nako nga ang baboy pag ihaw nako ditulo ang ilang luha sos naluoy ko ato mga tribo kawak-wak oy sa dihang nakabuhi ang baboy baiid sa akong BTS og niligid-ligid daw sama sa tao nga nahangyo nga dili in taon siya magpaihaw muna mga katribo nga sukad ato hantod karon wala na jud kumuihaw og baboy panahon sa naay mag-birthday bunyag o kasal wala na jud kumuusab ato kay naluoy lagi ko sa baboy nga nitulo ang luha og nibiid sa ako ang mga BTS daw dili di ay sila magpaihaw in town mo to mga kastribo kawak-kawak ang atong istorya kabahin sa mga mananap sa mga hayop din sa kalibutan daw sama sa tao sabdi ay ang kining mga hayop ug mga mananap ang nakaapan lang kay dili sila kabalo mosulti. Mga katribo, mao kini ang atong sugilanon kabahin sa mga mananap sa mga hayop. Shout out ikusta na mga viewers nako no sa YouTube channel. Kumusta naman mo? Ug ayaw day mo kalimot sa pag-like ug sa pag-share ning akong sugilanon karon. Ang hinaot ko kamong tanan mga viewers ug mga followers, mga listeners nako no sa akong sugilanon, hinaot nga anaa mo karon sa maayong paglawas matag adlaw ug maayong kagabhion kaninyong tanan mga suking tigpaminaw ug tigtan-awan ni ining akong video. Daghang salamat kaninyong tanan mga kaigsuonan.